Mga kaigsuunan, karong adlaw sa atong ikawalo na adlaw sa Bisan Ubayot Ordinaryo kay Senyor Santo Niño, paminawon nato ang mga pulong sa usa ka sanlahon nga miduol kang Jesus. Diingon siya, kung buot ka, makaayo ka kanako. Kung buot ka, makaayo ka kanako. Siguro sa unang pagkabati nato ni mga puluhan, makaingon kita na simple lamang kini o ordinaryo ng mga pulo. Pero kung ato kini paminawon o pag-ayo, atong makita nga kini nga mga pulo naghatag ka nato o usa ka hulagway sa usa ka tinuod nga ibuto sa Senyor Santo Niño. Unsa man kini nga hulagway? Una, ang iboto ni Santo Niño na ay dakong pagtuo sa gahom sa Ginoo. Nga kadtong nagamuha sa mga masugiton, dili unta makapuyan diha sa ilang pagatiman ug sa ilang pagpangunay paghatag sa pagtagan ug pagtaho. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga tapos sumapuslanon alang kanamo nga ang halangdon kufilo kabumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Atong ihalad sa Ginoo ang dalang intensyon ng pagampo sa mga pilgrims ug devotos sa Senyor Santo Niño. Apil na ang mga kalag sa ilang minahal sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Mag-ampo kita alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang makaanga yung grasya sa Diyos, magpunti unta sa mga namamatay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos sa pagbuhi, tabangi kami sa pagpadayon sa mga buhat ni Kristo, sa pagpanalangin o pagpang-alim, aron ang iyang ebanghelyo, amo kayo mapatutpon, mapapatuod, nga maayong balita alang sa tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
O Jesus, Señor Santo Niño, nga may gugmaon uyamot, nagulod ako sa imong mahal nga tubangan, ug nagsimbang kanimo matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagaday kung nagaampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya, ug ang ipangayo ko niini nudina, kung mayangay sa imong kabubuton, ug makaayos sa akong kalag, sa pagdangag sa himaya sa langit. Amen. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Lain nga masipang pakmakang Señor Santo Niño! Daghang salamat o palihog manindong. Tud sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaw sa kanino, inuko ang inyong mga ulo o atong mga yuon ang panalangin sa Diyos. Si Senyor Santo Niño manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Maggiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkusan unta kita niya sa usak-usa, inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon ug bansaya ang inyong pagtuo, hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lumusuran. Salamat sa Dios. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!